Mga 95 BC sa Zarahemla, si Alma nga batan-on, anak sa propeta nga si Alma, ug ang upat kaanak ni Haring Mosaya nakibatok. Nagtinguha sila sa paglaglag sa simbahan sa Dios, hangtod nga gisugo sila sa anghel sa paghinulsol. Gibase sa aktual nga mga panghitabo nga nahisulat diha sa basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Hesukristo. Ang iyang mga pagtulunan, mga tinungo-tungo. Siya ang akong amahan, nasayod ko sa iyang mga pagpaklingla. Ang iyang mga pagtulunan, mga panglitag. Siya naghasal kanimo. Iyang pagbudi naghasol na ako. Ang atong anak, nagtinguha sa paglaglag sa simbahan sa Diyos. Nabuhat na gayud nato ang tanan. Gani ang mga tawo nag-ampo alang kaniya. Ang Ginoo mutubag sa atong mga pagampo, sumala sa atong pagtuo. Langit ng amahan. Ang among anak, si Alma. Miulog-ulog ang maayo sa katawan. Naghatag og gayon sa kaaway sa Dios sa paggamit sa iyang gahom diha kanila. Palihog, amahan. Nagampo kami nga siya. Mahipalo sa kamatuoran. Nga siya madani sa gahom o autoridad sa Dios. Nga siya dili na magtinguha sa paglaglag sa imong simbahan. Oras na. Musuporta mo na ako. Oh, Alma. Apan sigurado ka ba niini? Doon na tayo plano. Musuporta mi nimo. Alma. Bangon og tindog. Ngano may ikaw naggugod sa simbahan sa Dios? Ang Ginoo mitungog sa mga pag-ampo sa iyang katawhan ug usab sa mga pag-ampo ni Alma imong amahan. Kay siya nag-ampo ug hugot mahitungod kanimo nga ikaw madala ngadto sa kasayuran sa kamatuoran. Tungod ni ini nga katuyuan, ako ni aaron pagdani kanimo nga ang mga pag-ampo sa iyang mga sulugoon matubag sumala sa ilang pagtuo. Alma, lakaw sa imong dalan ug ayaw na pagtinguha sa paglaglag sa simbahan. Bisan pag ikaw mismo isalikway. Alma. Pabaruga siya. Ang iyang mga pagtulunan, mga tinungo-tungo. Nasayod ako sa iyang mga pagpaklingla. Hey, teach us something! Oh, Amy! Amy!
Palihog! Pasudlami! Unsay nahitabo? Usa ka anghel sa Dios, mipakita ka namo. Nipaubos siya nga daw diha sa panganod. Og misulti siya sama sa tingog sa dugdog nga nakapauyog sa yuta. Misulti siya namo nga hunungon ang buhat sa pagdaot sa katawhan. O kami isalikway. Pagkuhag mga kauban, ipahibaluan kihimo ang Ginoo sa akong anak. Amon. Ug unsay gibuhat niya kaninyo. Mahal na Ginoo, nagkapundo kami sa paghangyo kanimo sa pag-abli sa baba sa anak ni Alma aron siya makasulti. Ug usab ang iyang mga bukton ug mga tiil makadawat sa ilang kusog nga ang mga mata sa katawhan mabuka aron makakita og masayon sa kaayo ug sa himaya sa Dios. Nagtuo ka nga nakaila ka sa akong amahan? Di kaingon ni Ana. Wa man gani ka makailan ako. Nakigbatok ako sa akong Dios. Kini nagpahayag nga walay dili tumutuo ang mulutos kang bisan kinsa sa nasakit sa simbahan sa Dios. Wala kamoy bisan unsa! Wala! Mga tradisyon sa inyong mga amahan. Adunay usa nga moabot. Si Hesukristo, anak sa Dios, nga muula sa mga sala sa kalibutan. O Jesus, ikaw nga anak sa Dios. Maluoy ka na ako. Kinsa aniya sa abdo sa kapaitan, ug ako giliukan sa walay katapusang kadena sa kamatayon. Alma, ayaw kahibulong nga ang tanang katawhan, tanang kanasuran, kaliwatan nga pinulungan o katawhan kinahanglan mataw pag-usab. Oo, mataw sa Dios, mausab gikan sa ilang kalibutanon ug napukan nga kahimtang ngadto sa pagkamatarong nga natubos sa Dios nahimo nga iyang mga anak. Ug sa ingon mahimo sila nga bag-ong mga linalang. Alma! Alma! Ako naghinulsol sa akong mga sala. Og natubos na sa Ginoo. Human ang lunang sa daghang kalisdanan, hapit mamatay sa paghinulsol. Ang Ginoo sa iyang kaluoy misakmit ka na ako gikan sa walay katapusang pagkasunog. Og ako nataho sa Dios. Ang akong kalag gitubos gikan sa abdo sa kapaitan ug sa higot sa kadautan.
Ako diha sa kinangit-gitang kahiladman. Apan karon ako nakita sa kahibulungang kahayag sa Dios. Ang akong kalag giuyog sa walay katapusang paghasol. Apan ako gisakmit ug ang akong kalag wala na mag-antos. Ako misalikway sa akong manunubos ug milimod sa gipamulong sa atong mga amahan. Apan karon, siya mismo mapakita ngadto sa tanan. Oo, matag tuhod mo luhod og matag dila mo kumpisal kaniya. Gani sa katapusang adlaw. Kuno ang tanang mo barog na aron iyang hukman nga sila mo kumpisal nga siya Dios. Si Alma sukad ni Ana nagsugod sa pagtudlo sa katawhan, nagsulti sa mga butang ngayang nadungog ug nakita ug nagsangyaw sa pulong sa Dios.